Dili tiaw ang makabaton ug anak nga may autism o mga batang with special needs. Apan mas dakong sakripisyo kini alang sa mga kabus nga pamilya. Karong hapon atong ilailahon ning usa ka amahan nga nag-inusarang miatiman sa iyang 20 anyos nga anak nga autistic ug unsa-unsab ang mamahimong kadangpan sa mga ginikanan nga nakasinati og susamang suliran sama kanila. Kini pinaagi sa RTV Presents ni Luan May Rondina. Matag adlaw, uban ni Rafael Belleza sa iyang pagpamasada ang 20 anyos niyang anak nga si Raf David. May autism si Raf David, busa bisan kung 20 anyos na ang iyang edad, daw sama sa usa ka gamayng bata ang iyang linihukan og pagpanabot. Gani maglisod kini pag-istorya apan makasabot man hinuon kini konsultian. Matod sa amahan, human sila magkabuwag sa iyang asawa niadtong 2013, siya na lang ang nag-inusarang miatiman kaniya. Nag-eskulam ko na siya niya, ingon man si Sir, yadto na sa kuan, kaya doon na may kuan dito sa Vicente Soto, nga mga ingon anong mga sakita. Tagaan sa kunyag note, na dito ko, mauna nga na siya ron, kalma na ba? Nagsuka na kayo magtambal, kalma na. Pero dili mawa nang iyang siya pog lukso-lukso, hyperactive ba? May siyam ka mga anak si Rafael, uban sa iyang asawa, ug ikapito si Raf David. Apan si Raf David lang ang na-diagnose og autism, dihang nag-edad kini og 2 anyos. Nanrabaho kaniadto sa Japan si Rafael, aron mapaeskwela ang iyang mga anak, apan napugos pagbalik sa Pilipinas, dihang naglisod og pagkuha og working visa. Aron ikasustener sa inadlaw-adlaw nga panginahanglan nilang mag-amahan, nagmaneho siya og tricycle. Matod ni Rafael, gikinahanglan niyang modoble kayod sa pagpamasada. Ilabi na kay may maintenance nga tambal ang iyang anak aron kini mapakalma. Risgo gyud basta katong sa una nga wala pa na siya nako mapaadto og ospital matambali. Pero yung risgo ha, mga naogo na mga pasero ning magtantro magsapot na siya kay tuya man na magsapot. Pagpaak siyang kamot. Nya siyempre ang pasahero syagit man. Ining syagit siyempre ang pasahero makuyawan. Uy, unsa man ni kuya? Luksohan ko pasahero. Kanaogan ko habwa ta ng pasahero kay naatlan man nga nagsapot. Nag-edad na og 53 anyo si Rafael ug aminado siya nga magdagan ang katuigan dili na siya ingon ni ana kalig-on ug kakusgan aron moatiman ug modisiplina sa hamtong niyang anak nga may autism. Ang ihangyo lang yun ako sa Ginoo nga tagaan ko ng kalagsik sa akong kalawasan pero minti kada adlaw. Kung panahon na gaya nga di na ako makuan, ang ako sang hangyo, di na ako ang ako sang hangyo sa Ginoo nga unahon siya kuha. Kaya kung dili siya unahog kuha, kung ako may unahog kuha, luoy kayo, may motimban. Kaya dili takasalig sa mga igsoon nga motimban jud. Dinhi sa Kite Strings Development Center Incorporated sa Barangay Apas, giatiman ang mga bata o mga individual nga sama kang Raf David nga naghambin og autism. Napabarog kini tungod sa pagpursigi sa usa ka inahan nga may anak usab nga usa ka autistic. Usa ka civil engineer si Babylin Roa ug didto na nanginabuhian sa Estados Unidos. Apan dihang na-diagnose ang iyang ikaduhang anak nga si Calvin nga may autism sa edad nga 2 anyos, nahukman niyang mukuha og special education class. Ug aron mas masabtan ang kahimtang sa iyang anak, nagtuon pa siya og guidance counseling. When he was diagnosed, we even migrated to New Zealand for 2 years hoping to give him a better environment. Then things didn't work out, so we came back. Pagbalik na ako, I told myself, I have to do something about it, no? Kay I'm not there naman. Ang autism, usa ka developmental delay ug sagad maigo niini ang tulo ka aspeto sa development sa usa ka bata. Kini naglakip sa social ug emotional skills, communication skills ug ang behavioral aspects. Apan way physical defect nga makita. Busa daw sa usa ka normal nga bata raw sab ang batang autistic. There be stimming behaviors. It's their way of calming themselves down when they cannot understand the world. That's why people say when you have autism, you are in your own world because you are disconnected from other people. Gipasabot ni Babylin nga dili lalim ang magbaton og batang with special needs sama sa autism. Apan may puruhan nga inanay nga ma-develop ang mga skills sa mga batang with special needs kun kini hatagan lang og oras sa mga ginikanan.
Ang anak ni Bibilin, kinsa usa-usab ka autistic, nakasulod na karon og part-time job sa usa ka dakong supermarket chain sa nasod sa abag sa Autism Society of the Philippines, diin aktibo usab siyang nakiglambigit. There was a time nga ako mismo ni struggle ko, and I'm one who can afford the therapies, the supplements, a better diet, a better education, and yet I really struggled. I can afford a yaya, and yet I struggled. So I can imagine those nga, like you said, not very well of how much more difficult it will be for them. But there is naman good more education on what we can do. Sa pagkakaroon, nakig-alayo na ang Autism Society of the Philippines sa nagkalain-laing ahensya sa gobyerno aron mahatagan og suporta sama sa mga discount sa tambal ug ubang panginahanglan ang mga batang with special needs. Ang mga batang with special needs sama sa autism nanginahanglan lang og acceptance o pagdawat sa mga ginikanan ug labing mahinungdanon mo ang paghatag kanila og oras ug pagmahal. Ako si Luan Merondina ug kini ang akong short dokyo.